Gibanabanang moabot ngadto sa 1.5 milyones ka pesos ang nahimong danyo sa sunog nga miulbo sa may sitio Kawayan sa barangay Sambagdos, Dakbayan, Sugbo kagahapon sa hapon. Posibleng faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining gatusan ka mga tao nga naglinya aron pagkuha sa rasyon sa pagkaon sud sa gym. Pipila lang sa mga biktima sa sunog. Kasamtangan sila ang nipasilong sa tent sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gipahimutang sa gym. Sa padayong investigasyon sa kabumbiruhan, usa sa ilang gitutukan ang faulty electrical wiring nga posibleng hinungdan sa sunog. Possibility gid ang wiring gid electrical kay mao may na partial sa gapon. Okay nakasaksak ni buto ni galit na sa kwarto sa kwarto ba. 79 ka mga panimay ang natala sa barangay nga naugdaw. 152 ka mga pamilya o dulan sa 400 ka mga tao ang apektado sa sunog. First and foremost, ang kinahanglan jud sa atong mga fire victim, construction materials, no? That's the basic. Ang so far namong na-interview ni Consul Randy, gusto na sila mo kuha na dayon ba kanang mag-rebuild na. Gideklarar na sa barangay nga ubo sa state of calamity ang lugar nga nasunugan. Pipila sa mga biktima ang nanguha og mga salin-salin sa sunog aron ipangbaligya. Para ay gamay nga pa itong sunin na wala yung bit-bit. Terus kuha man dali na mangod. Anang kuha na kay ba? Di na wala kayong naon dito na kagawa sa hus. Miulbo ang sunog pasado alas 2 gahapon sa hapon ug giisa kini sa second alarm. Pasado alas 3 na under control ang sunog. Gabilin kini og danyos nga mobalor sa 1.5 milyones pesos. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.